mabuhay, murag daghan ang apektado dito sa ilaha because duol sila sa Panabo. Ang kinakusgan nga na cover sa Kapa mao ang Compostela Valley ug ang Davao del Norte. Duol sila dito. Nangutana sila sa akoa kung mabalik pa daw ang ilahang kwarta. Ang ako ang giingon sa ilaha, dili na ako na matubag because dili ako ang gagunit sa inyong kwarta. Ang unang giingon niya, katong gitawag og Pastor Apolinario, kato siya, ingon siya, dili na daw to iuli. Kay, nipirma daw ang tao nga donation to siya, love gift. Maotoy, ingon niya. Kaya naaman sila karon sa korte, but pasabot pa ani katong tanan ni ngisi, kapa ni. Ingon siya, o na yan gingon, kabasa ko sa iyahang tubag, sa naman sila sa nagkaso man sila karon, ingon siya ngano iuli ko man to nga nipirma man sila nga donation na love gift. So ginaingon nato kay kibalo man ta ug naamoy access sa Google ninyo Ponzi scheme. Mo na siya an another kind of pyramiding nga nga scheme. So, kanang Ponzi scheme, kibaluman mi sa sugod pala, klaro na kaayo nga Ponzi scheme siya. Mo to nagsigimig sulti sa iyo, mag-ingat mo. Pero, nga to ang ginaingon sa gobyerno, kung ang mga tao magsigig pangutana kung mauli pa ba ang ilahang kwarta, put pasabot, doon ay expectation sa ilahang part nga mabalik ang ilahang kwarta plus interest, diba? Mauna siya ang posisyon sa gobyerno. Therefore, dili siya pwede musulti nga donation to. Kaya ang taong ganihatag, nag-expect siya nga dunay mabalik sa iyang kwarta. So, mauna siya karon ang posisyon sa gobyerno. Ang problema, ningon po siya, si Pastor Apolinario, ingon siya, walay complainant. Yan na siya, wala may nagreklamo against sa akoa. So, ngano iulit man ako ang kwarta. So, dapat, katong mga nagkapag, katong mga miyembro sa Kapa, kasi member man mo sa church nila. Kaya di ba kuan man to, murag religious ministry man to, love donation man to ninyo sa inyong ministry. Katong mga member, kung interesado mo mo complain, kuadto mo sa NBI, mo file mo complaint dito na ako'y kwarta ninyo, gusto na ko kuhaon balik. Mag-file mo claim sa Kapa o sa ato ang Pastor Apolinario. Ang katong ako ang 10,000, di na lang to nako i-claim, ihatag na lang to nako sa iyaha tabang sa iyahang ministry. So katong mga interesado, kinahanglan mag-file og claim kay para dunay complainant ang pag